Kartoy, pangbata. Si Udi mo ng paano ni ma'am, 23,000. Care of diri sa Angel Saan man ani mo? Eatery. Ano na ng cellphone? Mag-visit pa na. Wala, kisa may nagamit tayo sa cellphone, sir. Wala ko gagamit anak ako ni ko sa kulig shop ko tinuod. Visit wala anang pan ha. Kapit-sapi ako cellphone. 3,000. Ginoo. Di ba kita kabayan og 100 kape? Ay, tanaw sa nato, ma'am. Namo ko di mo? Kuan nila na, nabalik ko kwarta kabayad. Di pa ta kabalo order kita pa yung makakuha ng visit. Ikaw na lang ng bataa. Ako tayo, eh. Anak, manani mo. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may buntag. Ma'am, ibilin? Yes, sir. Ibilin ka baktulan? Well, Shopee ni ma'am, katong Kartoy, pangbata. Video na ko ma'am, kay dako mo ni si Udi mo ng paano ni ma'am, 23,000. Kartoy ni siya ma'am. Masakyan sa 4 to 5 years old na bata. Kisa mo ni yung bata? Inyong hama ma'am? Bata, Batay, iwan siya mag-order na. Kisa may nag-order ni ma'am. Nakapangalan man kay Bilin Kabaktulan. Care of diri sa Angel Saan man ani mo? Eatery. Ano na ng cellphone? Mag-visit pa na. Wala, kisa may nagamit tayo sa cellphone, sir. Gagamit anak ako ni ko sa kulig shop ko tinuod. Di ko kabalo mo order na. So, ang bata nag-order ni ma'am. Visit wala anang pan ha. Kapit-sapi ako cellphone. So, ano sir, bata nagamit cellphone, sir? Wala ko gamit kay ko order na pala tinuod ko order gyud. Puro na mo yung bata, ma'am. Tata, may magkulit ang cellphone. No, so maning nakapangalan man si mo, ma'am. Dako ba juga 23? Dili ko na rin 20 kape. 23, ma'am. 23,000, sir? Na. COD? 23,000. Ginoo. Pagka nakabayan og 100 kape. So, ang bata nagkuha na nag-click sa imong cellphone. Gamit. Kabalo mo order na. Ah, di ka kabalo order, ma'am? Asa man ang bata ron, ma'am? Mapa-order may gusto kumangod og sanina. Sala ka pala sa kumangod mo. What? Order ka di ko kabalo mo. Bago pa may ko gatunog cellphone. Pila edad si mong anak, ma'am? Atong upat ka tuig. O pagkatuig? Tama gini, kay 4 to 5 man ang pwede makasakay ng kartoy. Medyo ko pagka order mo bilang tinuod na. Sao man ni ma'am? Ay, tanaw sa nato, ma'am? Namo ko di mo? Ano nila na, nabalik ko kwarta kabayad. Taplay na, sir. Ano, sir? Banis, sir. Tanaw sa nato ang sakinan. Bata. Kartoy, sir. Kadali lang. What ala ko chapi ana ko cellphone be. Nana, sir. I-delete na lang yung natahan, sir. Kaya Basig sunod, nana po yung mag-order lain. Ako chapi ana ko cellphone. Di pa ta kabalo mo order kita pa yung makakuha ng visit. Ah, sir. Tanaw sa nato kadali, sir. Kaya nakapangalan si ma'am, ma'am. Ano sa may cancel na nato, ma'am? Kami lang magpasabot ito. Dili di bulan sa nang dulaan man na. Dulang kay kartoy. Sakinan sa bata. Electric. Try na mo cancel, sir, kung makaya ba. Panaoy. Tama to ka. Ali, ma'am. Cancel na to, ma'am. Try na mo makancel ba ni kay dako-dako mo ni. Po mo lang. 23 manggod ni ma'am. May lang dagdag 5 kaya pa na mo dupahan. Ihaw na lang ng bataa. Ako tayo ay anak man nimo. Ah, dali ma'am, grita. Alam may picture si ma, ato na i-try cancel. Dire lang. Surprise! Happy birthday! Happy birthday po! Okay na. Joke lang, ma'am. Di lalim milaron, ma'am, no? It's a prank lang, ma'am. Nai-vlog ka dali? Okay na ka, ma'am? Sumayong buntag o happy 46th birthday in advance. Papailan na mi ako na si MM, kani si Abby. We are from AM Amigos Flower Shop. So namin diri karon para
Maki-celebrate in advance sa imong birthday. Nailad ka wala? Nailad dyan. Kabalo ka kinsay nagsuko ani? Kinsay naghatag? Isa paminaw nimo. Ambot. Makakabalo? So ang 23,000 nimong bayro no na adire. 23,000 na siya. Dahil mensahe ang sender man pero usa na ko basahon kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, ma'am. Wish una niya i-blow imong candle. Yay! Happy birthday! Wala di kayo idea kinsa? Mangluod dito sa imuha. So na siya yung message. O, basahon ako ha. Taas-taas ra ba yun ni? Siya ma'am. Hello mother dear. Happy birthday sa ako madiscarding inahan. Ikaw ang usa sa mga tao nga ako ang itingala ikan sa gamay pa ko. Ug hantod sa karon nga nanginabuhi na sad ko. Ug karon mas na-appreciate na kong tanan nga imuhang kakugi. Kakugi sa matag adlaw nga makapangwarta lang. Maski usahay maapektuhan na ang paglawas nimo. O karon mas nasayod na gyud ko kung unsa ka kapoy manginabuhi nga nakatungtong nasabko aning pangidaruna na kailangan na sad nako mangwarta. Ikaw ang klaseng inahan o tao na handa isugal ang tanan, mahatag lang ang panginahanglanon. Maskin gani halos wala na'y mabilin sa imuha o dili yung kadalo o sa pila ka tuig na kong kaguban sa imuha, saksigid ko sa imuhang pagkamangihatagon. Anak manimo igsuon or maskin lahing tawo, basta makita nimo nga hinabangon muhatag yun ka o maskin maurasab ang imong ang naa sa imuha. Ug karon gusto na ko ihinay-hinay nimo og paramdam kung unsay feeling ko sa makadawat og kaayuhan. As anak nimo, gusto na ko mababati sa imuha ipangbati sa mga tao nga imuhang nahatagan sa og kaayuhan. Gusto na ko mabalik sa imuha ang tanang good deeds na imuhang gina-share sa nakapalibot sa imuha. Og sugod karon nga naa na ko'y sariling pangwarta sabma. I assure nga makatabang yun ko nimo. Kay wala buro ko aning ako ang naabdan karon kung dili tungod sa imuha ug sa inyuha ni Papa. Kamong duha ang sentro sa ako ang pagpaningkamot. Ug dili lang kay ugma pirmi kundi ugma sa ninyong duha ang ako ang ginikana. Nga ako ang ginikanan. Balangga kayo tamong duha ma. O maskin pa man lahi-lahi na tagigalawan sa matag adlaw, kamo gihapon pirmi ang akong puso ug ang tingog. Nga pirmi mo pukaw sa ako labig mawad-an kung gana mo trabaho. Usbon ako, happy birthday o unta magmalipayon ka permi diha. Dili lang sa imuhang birthday kundi sa matag adlaw. Ayaw kaayo pa kapoy, pahuway gyud tawon. Ug ayaw permi inom og coke og mga tambal, inom permi og tubig para piskay o mauban patikas akong mga kalampusan sa kinabuhi. I love you. Wish. Sa mga panghinaot mo sa birthday ni Ma'am Sir.
Ang ako, ang tawag ko na tikong kalawasan, ang dami ko Panginoon. Walang naon, salamat. Kanang? Yeah. Walay birthday kiss dira. Birthday kiss kay short kayo ang message. Sige na sir, Yes, sir. ulaw. Ipasukor ba nimo si ma'am? Ah! Taga ba gusto laboy ko na tayo ka sa birthday Okay. So, ikaw ma'am, sa may mensahe nimo sa imong ha? Pamilya labi na sa imong anak nga nagpa-surprise ani. Ako jung dako kay ko pasalamat sa kong anak ko karon sa Japan. Buutan jud ko focus kong anak ko buutan gid sila. Salamat po nga nagpugad ako nga inanay gid ko. Naabot ko 46. Kung edad na karon pa ko nakatanggap og inanay. Maran ko kasabot sa kong gibati. Balo ko dai nga naminaw ka karon daghang kaya salamat. Bago pa bayad ka din sa Japan siya, 4 months pa yun. Bago ko nag-speak nga, binalik ko niya kasi bago pa. Kailangan pa siya tutuan ba ka ng kasyong ba rin noon. Bugad ako nga, inali ko kamalas mong anak. Di na magulangan to ni mo? 4 months pa. wala nagkaroon dulu Mata po lagi sa'yo. Sa naman ito, paniod ko naman. Yung mga ito yung mensahe, nag-request man siya pasayawon daw ka. Na? Kung saan mo, sayaw ka? Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang iyon ang Bigos Flower Shop lang doula